Hello, hello, hello! Welcome back my YouTube channel. Please keep on watching my YouTube channel. Samahan niyo ako. Mag-arrange tayo sa mga sapatos ko. Tara na mga guys! Let's go! Tara na, samahan niyo ako. Mag-arrange ko sa akong mga gamit. So I get all my shoes here. So, muna akong mga sapatos. Pwede daghan na. So, mag-arrange ko kaya para padala sa Cebu. Hinahinay na. Sapatos. Muna ako mga shoes. Shoes.
guest nga shoes. Nahinay na nato ipadala sa Pilipinas. Kay pwede na naghana. So, Calvin Klein nga shoes. Pwede siya pang carbon, no? Pwede kayo siya pang carbon. Pwede yung mabasa imong kuhan ani tiil. Class. Kung rubber shoes, so paano siya nagamit? Kani, oh? Paano siya nagamit? Ano siya? Aldo, but Mr. B. Paano siya nagamit na ako? Mga collection sa mga sapatos. Rubber shoes. Akong Aldo din na shoes. Kaya siya magamit na ako. Shoes pang winter. Sapatos. Shoes, rubber shoes. So, imagine mga ilang bano. Pwede mag-anang sapatos nagamit. Yun na. Padala nga duha ka kuan, duha ka bagahi. Upat dito ka buok, po daghang itong sapatos. So na pa, rubber shoes. Saan na lang ni kadaghan. So hinay tanig padala sa Pilipinas kay di magresulta ka-audi ani. Shoes. So imagine mga iring banbano, no? So when you go home back to Philippines, it's a lot.
So you have to do is padala gini kay it's daghan na jud kaayo. It's a lot. So dili ba ka ma-residente diri sa kuan. So dapat ang imong dili importante no, send it back home na lang kay para kuan wala na daghang samok. So sige pamalit og things and then magkaanam og kadaghan imong gamit. So hinahina na lang pack imong mga gamit no, kay para mawala imong ubang stress, imong mga kuan no, imong mga kakapoy sad no. So nahinang tani padala para limpyo imong kuan, imong balay sad no, way samok. So at least tuwa na sa Pilipinas imong mga gamit uban. So wala na ka din ang problema kung mag-uli na ka no. So at least safe na imong mga gamit mga iring banbanon. So let's do it. So lagay natin maayos, i-arrange natin itong mga sapatos. So, natapos natin ang arrangement ko sa mga sapatos ko. So thank you, and at least napawisan ako konti. Thank you so much, and thank you for watching my YouTube channel. Iring Banbanon, please don't forget to like, comment, and share to your friends. Shalala bang bang, puno sa kasakit o puno sa kalipay. Bye! Take care everyone, God bless!